Warden sa Medellin District Jail, ginilibuhan sa katungdanan. Samtang parayong investigasyon sa pag-iskapo, so sa kabinilanggo nini, si Luan Mirondina sa report. Sukad karong adlaw ang kanhi warden sa Talisay City Jail nga si Jail Superintendent Hil Inopia na ang OIC sa Medellin District Jail human girelibuhan sa katungdanan si Jail Superintendent Corazon Noel. Gipasabot ni Superintendent Mary Jane Inopia pangu sa Community Relations Services sa BJMP7 nga padayon pa karon ang manhunt operation batok kang Jennifer Mercader kinsa gikatahong nakaiskapo sa bilangguan niadtong Martes. Sa inisyal nga investigasyon sa BJMP7 na sayran nga wa makatambong sa hearing niya ng adlaw si Mercader kay naglain ang lawas. Pagka alas 7 sa gabi atos headcount na bantayan na lang nga wala na kini. So ang among nahibaw-an na siya scheduled hearing for that day. But apparently wala siya makakuan for some reason, nasakit yata. So mao na kuanan pagikandakan pa namo og investigation. As of gahapon to ang among investigating team sa Medellin, nagkandak sila. Si Mercader, kanhi kapitan sa Barangay Logo, Borbon ug nasulod sa Medellin District Jail Setyembre 5, 2017 tungod sa paghupot og gidiling drogas ug armas. Gitataw sa pangu sa BJMP7 nga kabahin sa Standard Operating Procedure ang pagrelibo sa warden samtang padayon ang gihimong investigasyon. Naamang gud tay SOP no kung natay mga incident, the warden will be advised to go on official leave. So manay nahitabo karon ang atong warden sa Medellin. She is on official leave effective today and then nag-designate butag officer in charge on her behalf kay to pave way for an impartial investigation. Gisuwayan sa Balitang Bisdak pagkuha ang habig ni Jail Superintendent Corazon Noel apan wa kini mutubag sa amo mga text ug tawag. Uban ni Renan Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.